Maayong hapon, nalipay kog dako na na-invite dinhi. Gitawagan ko ni Pastor Matt, I think last week. And again, dako ko kalipay nga kanang makasuroy ni dinhi mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Atong idoko ang atong mga ulo, magampo ta. Nagpasalamat minimo Lord nga nakasimba minimo nining kahaponon. Salamat nga wala nimo ihikaw Lord ang imong presensya Lord diri sa among kasing-kasing. Akong giampo Ginoo nga sa mamalandong meron sa imong pulong, imong ipadayon Lord nga himuon nimo Ginoo nga visible ang imong kaugalingon sa mga mata sa among kasing-kasing. Lord, akong giampo nga imong ministeryohan ng matag usa namo nakakita ka sa amo ang tagsa-tagsa ka mga espirituhanon nga panginahanglan. Sa imong abundansya nga grasya kaluoy, Ginoo, akong giampo nga walay usa namo Lord nga manguli nga empty-handed. Kung dili Lord pauli ami Ginoo nga naay pagkatagbo og naay kabusganan ang matag usa Lord kay imong gitagbo ang amo ang espirituhanon nga panginahanglan. Salamat Ginoo nga maayo ka ug maluluyon ka. Among gisalig nimo ang labing nahabiling gutlo sa among pagpamalandong sa among pulong Lord niining kahaponon. Kung sa may kadaugan among makabot, wa gyud mi lain nga daygon ug pasidunggan ikaw ra gyud Ginoo. Amahan mao ni among pag-ampo. Dalaygon ang imong ngalan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Pasensya mo kay wala ko'y PowerPoint tiniguang ning ako. Point ra ni. Ang tinuod sa una, nag-PowerPoint ko pero itong problema, ang mga tao maanad na dili na magdag Bible. So nibalik ko sa konvensyonal aron mangukab tag sa itong mga Biblia. I understand nga kasagaran na to ang atong Bible electronics. So sunda lang unya ko ninyo. Salamat sa Ginoo. Now, ang tanang mga tao, mga igsoon mo, ingon ko nga naagi tay pangandoy. Walay tao nga walay desire, walay tao nga walay pangandoy. Ang uban mangandoy og balay, ang uban mangandoy nga makapalit og yuta, ang uban mangandoy nga moasinso, mangandoy nga magkatrabaho, mangandoy nga makabakasyon, daghang pangandoy. Ang mga singles, may mga singles diri mangandoy siguro makauyab. Ang mga minyo lain sa pangandoy, mangandoy ngali makapalit og bugas, makabayad sa kuryente. Mga dato dinato og pangandoy. Ang mga pobre pinubre pod og pangandoy. Walay tao nga walay pangandoy. In fact, ang atong kasing-kasing dili gyud nimo undang og pangandoy. Ang kasing-kasing sa tao is factory of desires. Factory ni sa mga pangandoy. Mabata ug maidaran ang tagsa-tagsa nagoy pangandoy. Na mangutana ko nimo nining kahaponon, ikaw isip linuwa sa Ginoo. Ikaw isip magtotoo ni Ginoong Hesukristo. Unsa may pangandoy nga naaron sa imong kasing-kasing? Ingon nga tawo ka nga gibayran ni Ginoong Hesukristo sa iyang hamili nga dugo. Anak ka sa Ginoo. Gusto kong magsusi ta sa itong kaugalingon. Unsa maroy, gibatunan na itong pangandoy diri sulod sa itong mga kasing-kasing. Ingon nga mga katauhan kita sa Ginoo. Akong giuluhan ang atong pagtuon niining kahaponon, pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Pangitaa ang kalipay diha sa Ginoo. Maingon ko dining hapuna nga mauni usa sa mga butang nga buot sa Dios nga ato gayong agpason ingon nga mga linuwas tas Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ingon nga iya kita mga katawhan ang atong kasing-kasing mag-agpas og kalipay diha ra gyud niya. Diha ta niya mangita og kalipay. Paminaw pag-ayo ang mga dili tinuod nga magtotoo, mga igsuon musangpit na sila sa Ginoo, mga unbelievers musangpit na sila sa Ginoo. Pero ang ilang tuyo maulamang ang mga butang nga ikahatag sa Ginoo. Musangpit sila sa Ginoo pero ang ilang tuyo, ang ilang giapas ang panalangin. Dili gyud ang Dios mo ilahang giapas. In other words, ang ilang kalipay is ang blessing. Dili ang tag-iyas panalangin. Apan usbon ko ingon nga mga magtutuo ta sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo nga ang numero 1 natong agpason sa atong kasing-kasing siya gayud. Buot siya nga imong pangandoyon labaw sa tanan ang pagpagigsandurtay ngadto niya. Imong pangandoyon labaw sa tanan nga ang imong kasing-kasing diha ra gyud makakaplag ug mangita og kalipay
diha sa iyang presensya. Now, aning hapuna atong basahon ang usa sa bahin sa kasulatan nga kusganon kaayo nga nagtudlo nining maong kamatuoran. Ubani ko ninyo, Filipos Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 3. Filipos Kapitulo 3, versikulo 1 ngadto sa 3. Akong basahon sa Cebuano Popular Version. Ingon dinhi, sa katapusan mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo kaniadto, kay kini makaayo man kaninyo. Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tawo nga nagbuhat og dautan, og sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayud ang pagpatuli. Kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli. Kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa Espiritu, og nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. Wala kita magsalig sa mga seremonyas. Padalanginan sa Ginoo ang atong pagtuon sa iyang pulong niining kapunon. Now, ang basahon sa Filipos, I think nasayod ang tanan nga ang nagsuwat ani si Apostol Pablo. Unya usa sa iyang mga tumongan ng iyang gisuwat ning maong basahon is mao nga buot siya nga ang mga Kristohanon sa mga taga-Pilipos magmabinantayon sila batok sa mga mini na mga magtutudlo. Kaya itong mga panahon na daghan kayong mga false teachers. And then ang false teachers wala lang sa gawas kung dili naa na silang sud, nakasud na sa iglesia. Unya buot si Apostol Pablo nga ang mga tinuod nga magtutuo magmabinantayon aning mga tawhana, mulikay aning mga tawhana tungod kay ang mga pagtulunan aning mga tawhana mupahilayo sa ilhang kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Kining mga false teachers aktibo ning nagpakailap og mga pagtulunan nga ang kinalabasan no ang somehow ang mahimong ultimatum nga resulta imbes ang tao lalo nga mahigugma sa Ginoo, imbes ang kasing-kasing sa tao lalo nga magkasuuray pag-ayo og ni Ginoong Hesukristo, malayo na hinuon. Ma-focus sa teaching dili sa Ginoo nga maoy dapat i-point unta ngadto sa teaching. And so gaagda sa Apostol Pablo nga bantay ning mga tawhana ug usa ni sa iyang tumong sa pagsuwat nining maong basahon. Actually ang gusto ni Apostol Pablo buot siya nga ang mga magtotoo sa iglesia sa Filipos magpadayon ang ilang kasing-kasing nga magkalipay diha sa Ginoo. Magpadayon ilang kasing-kasing nga makigsuuray sa Ginoo, makigsandurotay sa Ginoo. Mao ni uyok sa iyang pag-agda sa or mao ni ang tuyo sa iyang pagsuwat, usa sa tuyo sa iyang pagsuwat ning maong basahon. Nasa bahin sa kasulatan nga atong gibasa ron, atong makita dinhi nga si Apostol Pablo kusganon siyang nag-agda, direktamento nga nag-agda sa mga Kristohanon, pangitaan ninyo nga ngadto sila dapat mangita og kalipay sa Ginoo. Dili sa ubang mga butang tungod kay usbon ko ang buot ni Apostol Pablo nga iyang makita sa mga Kristohanon sa Filipos mao nga ang ilang kasing-kasing nagkalipay diha sa Ginoo. Ang ilang mga kasing-kasing nagbaninot-duton ug nagkatagbaw diha sa presensya sa Ginoo. Now, aning maong bahina sa kasulatan mga igsoon, makita nato ang duha ka mga rason nganong nag-agda sa Apostol Pablo nga kusganon nga dapat ang Kristohanon, ang mga katawhan sa Ginoo, anha gyud mangitag kalipay sa Ginoo. So ang pangutana unsa man or nganong kinahanglan man gyud nato nga atong pangitao ng kalipay diha lamang sa Ginoo. So again duha ka mga rason. Una, kinahanglan nato nga atong pangitaon ang kalipay diha lamang sa Ginoo, not in any other sources. Tungod kay una, mao kini ang labing maayo alang sa mga katawhan sa Ginoo. Mao kini ang labing maayo alang sa mga katawhan sa Ginoo. Atong basahon ang bersikulo 1. Sa katapusan mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo kaniadto, kay kini makaayo man kaninyo. Ingon dinhi sa katapusan mga igsuon, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. So tataw kaayo nga si Apostol Pablo dinhi naa sa sugo. So wa siya naghimog suggestion na ay giagda na igisugo si Apostol Pablo. Unya ang iyang gisugo dinhi mga Kristohanon. Ang iyang gigamit nga word mga igsuon. Ang atong English nga Bible, brothers, generic term.
Nabuti pasabutan ng mga anak sa Ginoo, ang iyang agda, ang tanang mga Kristohanon, adto dapat mangita og kalipay sa Ginoo. Niingon siya, pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Ang buti pasabot ani mga igsuon nga ang Kristohanon ngadto gid mangita kalipay sa Ginoo. Dili mo adto sa lain aron adto mga hagdaw kalipay. Buot si Apostol Pablo nga ang mga Kristohanon mag-agpas kanuna og pagpakigsandurotay sa Ginoo. Tungod kay ang mga Kristohanon nakasabot nga ang tinuod nga kalipay adto ra gyud makaplagan sa presensya sa Ginoo. So kusgano ni nga agda pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Ngadto ta sa Ginoo mangita og kalipay. Naningon siya, dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo. Meaning to say, wa pa ning suwata, na anay gisay gisuwat daan. Before aning suwata ni sa Pilipos, nagsuwata siyang daan. Iyan ang gipahinumduman ang mga, iyan ang gisulti, iyan ang giagda ang mga Kristohanon sa Pilipos nga, pagmalipayon mo diha sa Ginoo, pangita mo kalipay diha sa Ginoo. Anha mo pangita o kalipay sa Ginoo. Unya, human atong una niyang pag-agda, iyang gisuldan ani, iyang gisubli. Bantay nga ang pulong sa Ginoo, usa ka pulong sa Ginoo paminaw, usa ka pulong sa Ginoo, igo na kaayo nga atong paminawan. Amen? When God speaks, dapat na katong response mo obey ta. But kung balik-baliko na sa Ginoo, it means to say nga gikinahanglan ka gyud nga maminaw. Ug gikinahanglan nga imong tamdon. Now, gibalik-balik ni Apostol Pablo. Pangita og pagmalipayon kamo diha sa Ginoo. Ngadto gyud mangita sa Ginoo og kalipay. Dili sa butang sa kalibutan, not even in the ministry. Kaya tinuod lang posible kaayo nga ang tao na as ministeryo, pero wa niya sa kahibaw sa kalipay diha sa Ginoo. I mean, wa na ang iyang kasing-kasing, estranyo na sa joy, estranyo na sa katagbawan diya sa presensya sa Ginoo. So gibalik-balik ni Apostol Pablo. Unya, actually kung mo amba kas kapitulo 4 sa bersikulo 4 gibalik na po niya. And this is a very familiar verse, sorry, wala na ko na inform na appeal nga text. And tuguti ko niya kung basahon sa English nag-ingon sa Philippians 4 and verse 4, rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. You see, 3 times na gibalik-balik. Pangitag kalipay diha sa Ginoo. Human nagsuwat yun siya, pangitag kalipay diha sa Ginoo. And then in this same letter, pangitag kalipay diha sa Ginoo, always. Dili lang kay panagsa. And again, I say, rejoice. So makita na to din nga, dili hamay-hamay ang pag-agda ni Apostol Pablo nga ang Kristohanon, ang tao nga tinuod nga linuwas sa Ginoo, di magsaag-saag sa bisan asang mga butang pagpangitag kalipay. Nasabtan ko ninyo mga igsoon, kusganon kaayo ang agda, this is non-negotiable para ni Pablo. Kusganon kaayo iyang pag-agda nga ang tao nga tinuod nga nairelasyon ni Ginoong Hesukristo. Ang tao nga tinuod nga nakabaton og buhi nga pagpakigsandarutay ni Ginoong Hesus, real, dili suon-suon kundi dili authentic. Ngadto gyud mangita og kalipay ni Ginoong Hesus. Ngadto mangita kalipay sa Ginoo. Na actually, dili lang si Apostle Paul may nag-agda sa mga katauhan sa Ginoo ani. Kuno adto kas Old Testament, ang Old Testament hilabihang daghana og ang mga katauhan sa daang tugon giagda sa mga alagad sa Ginoo sa daang tugon. Ngadto gid mangitag kalipay sa Ginoo. Dili sa ubang mga butang. And again, my apology, wala na ko na padaning mga bersikulo aron ma-post unta sa to ang screen, but tuguti ko ninyo akong basahon. Psalm 32 and verse 11, mao ni giingon. I'm reading from ESV. Be glad in the Lord and rejoice, O righteous, and shout for joy, all you upright in heart. Be glad in the Lord. Rejoice. Dili sa kalibutan kung dili sa Ginoo. Ang giagda ani ang mga katauhan sa Ginoo. Okay lang tong unbeliever, wala sila kabaw ani.
Pero ang mga alagad sa Ginoo, amen, ang mga tao nga linuwas sa Ginoo, mga tao nga tinuod nga iya sa Ginoo, ang agda sa Ginoo, ngadto gyud ta mangitag kalipay sa Ginoo. Psalm 33 and verse 1, shout for joy in the Lord. Shout for joy in the Lord. Okay na itong unbeliever mo, shout for joy ato sa isabong, inakadaog tong ilang manok. Or mga politiko baka hinoon, tuas ilang posisyon ang ilang kalipay. But kita mga katauhan sa Ginoo, ang mga katauhan sa Ginoo nga gipanag-iya sa Ginoo, mga linuwa sa Ginoo, ang agda ngadto gid ta mangitag kalipay, ngadto ta magmaya, ngadto ta maghudyaka, ngadto ta mangitag katagbawan sa Ginoo. Shout for joy in the Lord. Psalm 37 verse 4. I think most of us kamemorya ng bersikulo ha. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Itong problema, sahay, ang maritin sa itong mind, He will give me the desires of my heart. Now, where's the delight? Muklim, anak man ko sa Ginoo, so tagbuon ko sa Ginoo, pangandoy sa akong kasing-kasing, but where's the command, ang kondisyon sa Ginoo? Pangita ang kalipay diha sa Ginoo. Musunod na gina. Agpasa lang yun ng imong kasing-kasing, wa magsaag-saag, wa mamalimos og pangitag kalipay sa mga butang. Ngadto ra gyud sa Ginoo. Kaila gyud ka unsay kalipay sa Ginoo niya. Kamaog gyud ka makigsandurotay sa Ginoo aron magtagbaw ng imong kasing-kasing sa kalipay sa Ginoo. And everything will just fall into its proper places. Musunod ra gyud to. Isunod das Ginoo. Psalm 129 verse 2. Let Israel be glad in his maker. Let Israel be glad in his maker. Ang giagdaan ni ang mga Israelitas, mga katauhan sa Ginoo, asa man sila mangitag gladness adto sa Dios nga ilang magbubukat. Na kung ato ning subadahon mga igsoon, usa lang ang konklusyon nga ato makitaan dinhi. Buot ang Dios nga ang iyahang mga katauhan, ang iyang mga magtotoo ngadto gyud mangitag kalipay niya. Amen. Adto gyud mangita og katagbawan sa iyang kiliran, dili sa kiliran sa kalibutan, dili sa sapi, dili sa dungog, dili gani sa iyang buluhaton, kun dili ngadto gyud niya mangita og kalipay. Buot siya nga ang atong kasing-kasing mag-agpa sa kalipay diha sa iyang presensya. Na mabalik ko sa punto, bantay ni nga ang gisugo din dili mga unbeliever, ang mga Kristohanon. Amen. Ikaw nga naminaw, ikaw nga imong gikonsidera ang imong kaugalingon nga iyaha kas Ginoo, linuwas ka ni Ginoong Hesukristo, giagda kas Ginoo ngadto ka mangitag kalipay sa Ginoo. No pangutana nga nung kita may giagdaan wa may labot ang ubang tao. Now samtan ang mga Kristohanon, maura gito yung mga tao nga nakasabot unsa katamis ang presensya sa Ginoo. Amen. Ang mga Kristohanon kita may gitawag sa Ginoo nga partakers sa presensya sa Ginoo. Kita mo itaw nga kasabuta sa giingon ni David nga in His presence is fullness of joy. Taste and see that the Lord is good. Kita mo ay mga tao nga nakatilaw sa katamis o katagbawan diha sa presensya sa Ginoo. Sila Moses, sila David, sila Paul, and the rest sa mga katauhan sa Biblia, mga igsoon, nakatilaw sila sa katamis sa presensya sa Ginoo, ug ang resulta ana ngadto gid sila punay og pangita og katagbawan sa Ginoo. Wa nang tos kiliras kalibutan. Mao nang naay psalmist na nag-ingon, as the deer pants for the streams of living water, so my soul pants for thee, O God. Sa maglagsaw nga giuhaw sa mabugnaw nga sapaan, Lord, ang akong kalag giuhaw nimo, O Ginoo. My soul faints for you, my flesh crave for you. So hilabihan nila nagkalahom og panghandoy, pagdot-dot sa Ginoo, kay nakatilaw sila sa katagbawan, sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Ningon sa kasalmista, usar gyud akong ipangandoy ug mao ni akong ipangita kanunay nga makapuyo ko sa sa templo sa Ginoo, na mangita ko sa naong sa Ginoo diha sa iyang templo. I would rather have one day in the house of the Lord than 1,000 days elsewhere. Musugot siya usan na lang siya kadlaw sa kalibutan kasi linibo ka tuig unya tuas sa layo, wala sa presensya sa Ginoo. Ang mga dili tinuod nga magtotoo, wa sila kamao ani. I mean, mga estranghero sila sa presensya sa Ginoo.
Wa sila kaila sa presensya sa Ginoo. By the way, usa sa language or usa ka sa vocabulary sa salvation is reconciliation. Meaning to si kung tinuod ka na naluwas, nabalik yung ka sa sabakan sa Ginoo. Ang imong naputol nga relasyon tungod sa nadugtong pagbalik. Ug maunang inigkabalik nimo sa sabakan sa Ginoo, makaingon jud ka, in His presence is fullness of joy. Naa ang kalipay nga naikatagbawan sa presensya sa Ginoo. Usbon ko butang ni nga wa sa unbeliever. Ang unbeliever mahimo kayo siya nga muipon sa pundok sa mga magtotoo. Mahimo kayo ang unbeliever nga mukanta sa mga magtotoo. Mahimo kayo ang unbeliever nga makamemorya og daghang bersikulo. Pero ang unbeliever wa na siya kasinatian sa tandog sa presensya sa Ginoo. Wa na siya kahibahog unsa katamis ang Ginoo. Siyam ko katuig na drug addict. For those of you na wala makahibaw, katulo ko na priso diri sa Cebu City. And salamat sa Ginoo, gi-deliver ko sa Ginoo sa akong drug addiction. Daghan man to mga young adults ako nakitaan. Sister May? Yeah. Young Adults Camp 1995, produkto ko anak nga camp. Mautoy turning point ko sa akong ginabuhi si Pastor Jis Caparos, Young Adults Camp dito sa David Livingstone. Sa pagkatilaw na kog Cebu, nakain ko, this is life. Maunay kinabuhi, pwerte magyong nindota. Ay nalamog tilaw. Actually, nakain ko po, grabe og deception. Nga bisan kung kagidlay ng kinabuhi, katulo ko nagbalik-balik og prisuhan, ining makasyabo nindot lang gihapon paminaw, bisag ko na ligo. Bisag tukhanguno na kignaw. Now, natangtang ko sa akong drugas, mga igsuon, tungod kay, in that camp, di atong maong camp, nagwali sa Pastor Dudong, Salve, ang atong Cebuano pastor sa una sa atong main church, and then sa iyahang preaching, gitagbo ko sa Ginoo. Nakapanugyan ko sa akong kinabuhi sa Ginoo ko, Lord, maupadayang ako pa'y nagadis-adis po ko karon, naapakos drugas, kay ako pa may nagbuot sa akong kaugalingon. Lord, namatay man ka para nako, imong gitahan ang tanan para nako. Lord, di anak ko, imo nako Lord, ikaw na magbuot nako, kasing-kasing kusog og kalag Ginoo, ikaw na magbuot sa akong kinabuhi. In short, natagaan ko grasya sa Ginoo nga makapanugyan ko sa akong tanan ngadto sa Ginoo. And sa ako nang nabuhat mga igsuon, again sa tabang sa Ginoo, grabing kalipay ako na sinatian. Kalipay nga moingon ko nga wa kumingking ang kalipay sa Cebu. Superior joy. Grabe niya kung tagbawa diha sa Ginoo. Unya mo to'y hinungdan nga atong mabuo ng istorya, mura og nawanay value ang kalipay sa drugas. Kay mas tagbaw ko sa kalipay diha sa Ginoo. Ingnon ta mo, naay kalipay sa Ginoo. Amen? Ang tinuod nga kalipay na aragyod sa presensya sa Ginoo, mga igsoon. Kinaraan siguro ning pagtulunan ang inyong nadunggan, pero mao gini tinuod. Unya mao ni nakatangtang sa drug addiction. Kay gibawal na bay karatulas Living Word, bawal ang adis-adis amo suod bitaw ko. Living Word. Kung ang gi-offer sa Living Word, ang doktrina, ang pagtulunan lang o sayop ng imo kini mo isakto, ay wa ko'y pakialam sa doktrina. Akong kasing-kasing nangitag kalipay. And during the time, ang kalipay nako siya buh. Salamat sa Ginoo nga, again in that camp, sa preaching ni Pastor Dodong, itagbo ko sa Ginoo. Una nakatilaw ko og labaw kayo klase na kalipay. Mga igsoon, kalipay nga sukad masukad, wa pa nako na sinatias kalibutan. Kalipay nga naikatagbawan. Moingon ko nga, kung nakasinati ka sa kalipay diha sa Ginoo, ebidensya na nga naagi kay tinuod nga pagpakigtagbuay sa Ginoo. Tinuod nga pagpakigrelasyon sa Ginoo. Una sabtani. Buot ang Dios nga maunay imong agpason kanunay. Ikaw nga nakatilaw unsa katamis ang presensya sa Ginoo, unsa ang kalipay diha sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga ang imong kasing-kasing kanunay nga mag-agpas anong maong katagbawan. Kanunay nga diha gyud ka mangita og kalipay sa presensya sa Ginoo. Mao ni ang gusto sa Ginoo nga agpason nimo ingon nga iyahang tinuod nga magtotoo. Usbon ko mangitag kalipay diha sa Ginoo, mangitag katagbawan diha sa Ginoo. Ang Ginoo gyud mo agpason sa tibuok nga kasing-kasing. Atong balikon pagbasa pagbalik ang bersikulo 1 mga igsoon. Sa katapusan mga igsuon, pag malipayon kamo diha sa Ginoo,
Dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko kaninyo kaniadto kay makaayo man kaninyo. Kay kini makaayo man kaninyo. So kus ganon kaayo si Apostol Pablo, and if I may add, ang tibuok Biblia nga nag-agda na ang mga katawhan sa Ginoo ngadto gyud mangitag kalipay niya. Dili atos kalibutan, dili bisan unsa mga butang. Kus ganon kaayo nga nag-agda nga ngadto ta mga magkalitag kalipay sa Ginoo tungod kay mao kini ang makaayo nato. Ingon nga mga katawhan sa Ginoo. Tungod kay kini makaayo man kaninyo. Bantay, ang labing maayo alang sa magtotoo mao nga ngadto ta mangitag kalipay sa Ginoo. Usahay bisag magtotoo ta bisan kung tinuod tang Kristohanon, tinuod tang born again, matintal usahay tas pagunahon na nga nindot unta kung na ako'y condominium. No ba? Nindot untag na ako ani no. Ano maghuna-huna usay kundi na to makabuot mo ratag usahay maapitaran na to magbati. Ngano man sa luyo ana na ang wa na to babantay paghuna-huna nga mao nay maayo nako. Na makasakyanan og nindot, makabana gwapo, makaasawa og gwapa o sa pagkahinuon. Pero dinhi gi tudluan ta og tataw sa puong sa Ginoo unsay makaayo na to? Ang labing maayo alang sa katawhan sa Ginoo mao nga ngadto ta mangitag kalipay sa Ginoo. Amen. Mao nay labing maayo. Nga ang atong kasing-kasing in touch kanunay diha sa Ginoo. Endangered species na ba niron maingon ko lisod gyud ni. Amo taghan ang mga taong nagtikaw-tikaw sa church pero iha sa presensya sa Ginoo. Bisan itong daghang activos ministry. Wa nay pagpakigsandarotay sa Ginoo. Mao na ni Pastor Dudong pa pwede daghan nagbersikulong kutluon pero way napupo tong maminaw usahay. Why dot kay not by might nor by power man but by the Spirit of the Lord. Kung di ta maatat sa bayan, di kitang kabunga. Mao man ni prinsipyo sa Ginoo. Amen. Mao na nga ang agda sa Ginoo ngadto ta ang mao ni maayo na to ngano bag usbag atong sanina. Ngano ba og payhag-payhag nagbuhok. Amen. Ngano bag kunot-kunot nag-aping. Basta ngadto gyud nagkalipay sa Ginoo. Okay lang nang gidakos hawak wa ni problema. Basta ngadto gyud nangitag kalipay sa Ginoo. Sa katapusan mga igsuon, pag malipayon kamo diha sa Ginoo, dili ko igsapayan ang pagsubli sa gisulat ko na kaninyo kaniadto kay kini makaayo man kaninyo. Ang maayo nimo in touch ka kanunay sa presensya sa Ginoo. Ang makaayo nimo tuwa ka kanunay sa ilan sa cross, tuwa ka kanunay sa ilan ni Ginoong Hesukristo. Ang imong kasing-kasing nagkatagbaw sa presensya sa Ginoo. Ang imong kasing-kasing ang tumong Ginoo, ang giagpas Ginoo, ang gikalipayan Ginoo na asa Ginoo nakakitag katagbawan. Bantay ni dili maayo alang nimo kung ang imong kasing-kasing malayo sa Ginoo. Dili maayo alang nimo kung ang imong kasing-kasing tuan na laing mga butang nagpangitag katagbawan. Kung dili na siya mo'y giapas, di gina makaayo para nimo. Kung murag na putol ng imong koneksyon sa di nakakaila sa presensya sa Ginoo. Ako makitaan nga sa post sa Facebook, nag-ingon nga, I know the meaning, but I no longer know the feeling. Tuo ko nga murag maingon-ingon, murag na anay kamatuuran usahay sa Kristohanong kinabuhi. Kaya bawta, by theory, by doctrine, unsay presensya sa Ginoo. Pero posible kaayo nga ang kasing-kasing na to, istranyo na sa presensya sa Ginoo. O ginon tikaw di gin ang makaayo nimo. Besan pag namungingi ka sa mga butang nga gi-offer sa kalibutan. Solomon had been there. Amen. Diha gikan si Solomon. Grabe og ka-close niya og encounter sa Ginoo 2 times. Dili peke na pagka katawhan pagka anak sa Ginoo si Solomon. Siya mo klase sa tao nga naagay tataw nga encounter sa Ginoo, nagkatagbuay sila Ginoo. Unya sigurado ko nga ang iyang kasing-kasing nakatilaw sa katagbawan diha sa Ginoo. Pero wa niya mabantay, nahimo sang careless along the way sa iyang lakaw sa Ginoo. And by and by, nalayo siya sa Ginoo. Pagkalayo na niya sa Ginoo, dito siyang nanghagdaw kalipay sa kalibutan. Nangasawag daghan. So, ang kong imagination, ang iyang hunahuna, kini-kini, og maasawa ko ni malipay, gitingali ko ani.
So sa gipakasdan niya, kuwang mangyapon, apunan ako lain. Ay nakasitisintos ka buok. Right? Kuwang mangyapon, ay napunag 300 ka buok kabit. Kuwang gihapon, pastilan. Pastilan, ang hagdaw kalipay sa kalibutan. Nagiswayan na niyang maghimog dagkong palasyo. Makabalay ko, gwapo kayo. Tingin mo, gini maayo na ko, makalipay na ko. Hawang gihapon. Giswayan na po niyang mga nindot ng mga banda, himo siya daghang project. Kuwang gihapon siya nga, magbinuutan mo na magdi kay makalipay. Suwayan ko na itong binuang. Suwayan na itong tinunto. Iya pong gisuwayan bisyo. Inom. Wa gihapon. At the end of the day, nakapangagu sa Solomon. Vanity. Everything is vanity. And I am just like a man chasing after the wind. Kakawaangan lamang ang tanan. Sara marakos tao nga nagukod sa hangin. Kung imo nang basahon mga igsuon, imong mabati ang kalawom kaayo sa kahawang sa kasing-kasing ni Solomon sa dihang didto sa mangitag kalipay sa kalibutan. Sa iyang gitugutan ni ang kasing-kasing nalayo sa Ginoo na didto siya nangitag kalipay sa kalibutan. Mauning dili gyud makaayo alang nato kun ang atong kasing-kasing atong pasagdan nga wa na tas Ginoo mangitag kalipay. Tingali karon pa lang mangutana ko nimo kumusta man ka? Nakatilaw ba gyud ka sa presensya sa Ginoo? Kung nakatilaw ka gyud sa presensya sa Ginoo, partaker ka sa presensya sa Ginoo, di na maunay kusganon kayo nga marka nga tinuod gyud nga iya ka sa Ginoo. Pero ang sunod ako pangutana, naa pa ba ka sa Ginoo nang itag kalipay? Tingali biag ato rang 1981. Sige na kaghandom nga sa una nindot kay presensya sa Ginoo. Nakaron nindot na kay probinsyano. O ang Facebook ba kay sige, ala sige, mabtag kadlawon. Hangtod nga muhabol na ning ato ang sensitivity sa presensya sa Ginoo. Bantayanan ta ni mga igsuon sa Ginoo kung kay usbon ko diha mao atong kaayuhan sa presensya sa Ginoo na nga atong kaayuhan. Amen. Inon tikaw bahalag bahaw, bahalag tinughong. Basta naa ka sa presensya sa Ginoo. Malayo kay kahaw ang yung kinabuhi. Unya bantayanan gani mao nang gibalik-balik og sige tungod kay ang atong kasing-kasing grabe man ni kawiward. Mauyon mo ani? Ay partigo ni ka masalaagon. Dali kini mangitag substitute. Dali kini mailad sa kalibutan. Nakakaroon sa presensya sa Ginoo, inigawas ni mo sa balay, wala na. Posible nang naliko na itong presensya o naliko na atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing adulterous, ang atong kasing-kasing wayward, maunang kinahanglan nga close yun na atong pagbantay. O sa akong gikaingon sa unahan, nagtuo ko nga ubay-ubay na nga nasa iglesia ron nga wa na ani. Wa na magpuyo sa pagpakigsandarutay sa Ginoo. Nasa iglesia kay for some other reason except sa katamis sa presensya sa Ginoo. So sad. Sabta ni nga buot ang Ginoo nga ngadto kita niya mangitag kalipay. So mag-agda ko nimo ayaw gud pasagdi ang imong kasing-kasing kung nitabang-tabang na ang imong komunyon sa Ginoo. Ayaw pasagdi ang imong kasing-kasing na wala na mangitag kalipay sa Ginoo. Dili ka gusto nga maka-eksperyensya ka sa experience ni Solomon. Dili to lalim. Na kung niya ka unya problema ko ano yung orasan kay kusog kay mudagan. I'm conscious na limitado ang akong oras anyway. Basig dili na ko mahuman, but I just want to say kung niya ka unya makaingon ka nga sa una, pastor, kailan kong presensya, kakatagbo dyan kong presensya sa Ginoo. Pero murag nawa na. Unya tingali for quite some time. Wa na ka mag-enjoy sa presensya sa Ginoo. Nasigon ti kaw igsuon nga ayaw ka luya, ayaw ka discourage. Mahal kayo kas Ginoo. Ihigugma kas Ginoo. Gibayaran ka sa Ginoo ni Ginoong Hesukristo sa dako kayang bili, namatay siya dito sa krus para pagbayad sa imong sa dili lang kay aron dili ka maimperno. Kung dili aron mabalik ka kadto siyang sabakan, mahimo kang gawas nun pag-enjoy sa katamis siyang presensya. Mahal kas Ginoo. Ang imong angay buhaton agpasa nga makasugod kag bag-o.
Buot ang Ginoo nga mo balik ka sa pagpakigsanurutay niya. Do the things you did at first. Mo yang giingon sa iglesia sa Efeso nga nawa ang iyang first love. Giagda kas Ginoo, nagtuo ko nga naminaw kanako giagda ka sa Ginoo ining gahaponon, balik siyang tiilan. Balik sa basic sa Kristohanong kinabuhi. Ang atong treasure ang Ginoo. Amen. Ang pinakatamis din mga igsoon si Ginoong Hesukristo. Mahuman ang atong kinabuhi. Nigsuod to speak sa kinabuhi makakita ta, there is my Lord. Amen. Siya maoy treasure of great price. Ang ato ang Ginoo nga maoy tinubdan sa ato ang tinuod nga kalipay. So agdahon ikaw balik sugod og bag-o. Pastor, usay akong buhaton aron makabalik ko sa pagpakigsandurotay sa Ginoo. Balik sa presensya sa Ginoo. Well, unang-una, kinahanglan gyud ka mugahin og oras para sa Ginoo. Kinahanglan gyud ka mugahin og uninterrupted time para sa Ginoo. Niya atas panahon ron nga mga instant, 3-in-1, 2-in-1. Awa na ilabot ng atong prayer life, ana nga, 3-in-1, nanudlay, ng lipstick, o na nag-white time. I love you, Lord. O, dili na pwede. Namugahin kag oras, uninterrupted time para sa Ginoo. Kaya mo nagibuhat yun ni Ginoong Hesukristo. Ingon tika kung di ka mugahin og oras para sa Ginoo, mutab-ang yun imong relasyon sa Ginoo. Sabtan mutab-ang yun ang imong relasyon sa Ginoo. O niya, ngadto na nga malayo ang imong kasing-kasing sa Ginoo. So muna ang necessary step na imong buhaton aron makabalik ka, non-negotiable time para sa Ginoo. Set aside time na exclusive para sa Ginoo. Palayo sang cellphone. Sa era ba inikabuntag mangunahon na basig na importanteng message, no? Basig emergency. Na matintal tag scroll. Inig scroll awa na. Inuras na. Wala na nasakripisyo na ang oras nga para sa Ginoo. So set aside time para sa Ginoo. Unya ipasusi sa Ginoo ang imong kasing-kasing. Lord, hay naman kong dapita sa mga tubangan nganong tab-ang naman ni kaayo. Nganong sa una, Lord, kaila ko sa imong presensya karon manawag miles away. No? Sahay ang ubang Kristohanon di nagay ka mao saon pagsugod og ampo. Layo nagmaayo. So ipasusi sa Ginoo ang kasing-kasing, and most likely ang nakapalayo sa itong kasing-kasing sa Ginoo is compromise, after compromise, after compromise, after compromise. Nga wag yun madil, nag-file up. So, kinahanglan diha itong paghikyad yun sa itong kasing-kasing diha sa Ginoo. Ang tinuod lang mga igsuon, kung mo take time lang yun nga magpasusi sa Ginoo, maluluyon yun ang itong Ginoo. Maayo kayo siya nga mo point, muhuwat lang yun ka sa Ginoo, maayo ka siya maingon na, ops, ditong dapitaw. Okay ni, dili ni mao. Nakakompromise ka ni. Nakasaha ka ni. Ang atong Ginoo, mga isuon, siya may Ginoo, ning ingon siya, ang 99 iyang bayaan, kay una iusa masaag, kay gusto niyang pabalikon. Amen? May ito siya, di siya gusto nga naiusa nga malayo niya. And so again, be encouraged, kumugahin na yung kag-oras para sa Ginoo, na magpasusi ka sa Ginoo. Ayaw sa sigig tabi. Sa kita'y ginag-quiet time na to. Di na to taga-higayon ang Ginoo nga mulihok. Murabag atong liktaran ng Ginoo, Lord, inani-agad ha. Lord. Well, na-time nga ingon ana, pero na-time nga you just, lay bare sa imong kasing-kasing ato sa Ginoo. Lord, unsa na may imong tanaw nako? Lord, unsa may akong gama sa mga tubangan? Lord, maluoy ka, Lord. Ikaw ra labing nahibaw, unsay labing maayo alang nako sigon sa imong pananaw. Lord, nagampo ko nga muliho ka sa akong kasing-kasing. And usbon ko, nagpaabot na yun ang Ginoo nga mugahin tag-oras niya. Una ako natin nakita na ipakita sa Ginoo na to, nga mga kapakyasan na to, hinulsol. O na atong Ginoo mo pasaylo. Lord, pasaylo ako ani Ginoo, maluoy ka. Mo pasaylo ra gyud ang Ginoo. And ang tumoy anak mga igsuon is sure restoration. Nung tika walay sama sa presensya sa Ginoo. Amen? Hinumdumi itong unang panahon nga imong natagbuan ng Ginoo pagkaninduta ato. Mao to'y labing nindot. Wa nay mo labaw pa ato. Nga gusto ang Ginoo nga magpabilin ka didto. Pagmalipayon kanunay diha sa Ginoo.
ug usbon ko pagmalipayon. Kay mao ni labing maayo para nato. Atong basahon ang bersikulo 2 kadto sa 3, wala na koy time paghimay-himay pa mga igsuon, but let's just go through with this. Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tawo nga nagbuhat og dautan ug sa mga nag-ingon nga gikinahanglan gayud ang pagpatuli. Kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli. Kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa espiritu ug nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo, wala kita magsalig sa mga seremonyas. Ang unang rason nga kinahanglan nato nga pangita ngadto kita mangitag kalipay sa Ginoo is mao ni ang labing maayo para nato. Ang ikaduha, mao ni ilhanan nga tinuod kitang iyas Ginoo. Nangingon si Apostol Pablo diri pagbantay kamo sa mga iro, ang iro dinhi dili ka nang iro gyud nga moaw-aw. Wa ni pabantayang mga Kristohanon sa iro kay basig bapa ka na irabis. No, ang iyang gipasabutan ni tawo. Pagbantay kamo sa mga iro, sa mga tawo. So naay tawo nga gitawag ni Apostol Pablo iro. Likay na, bantay na. Unsa may trademark ani mga tawhana. By the way, ang bottom line, ang tumbok ni Apostol Pablo ani mini na mga magtutudlo ug mini nga magtotoo. Mo ni mga tawhana, mga iro gitawag ni Pablo iro. Murag sakit-sakit, no? Kung inon kag iro ka murag sakit, pero ingon ani ka sharp ang pag sulti ni Apostol Pablo, pagtumbok ni Apostol Pablo ngadto sa mga tawo nga naa sa church pero dili tinuod nga iyas Ginoo. I mean walay relasyon sa Ginoo. Bantay ang marka ni mga tawhana. Mga tawo nga nagbuhat og dautan na sa church pero naglunang sa sala. Tingali taguan ang sa pero bayan ni singaw na hibawan. So nagbuhat og dautan, maayong mo isas kamot. Pero inig human balik sa yanang sa sala, way conviction. Mga tawo nga nagbuhat og dautan og sa mga nag-ingon nga kinahanglan gayud ang pagpatuli, ang preaching ani mga tawhana back then is circumcision, salvation by circumcision. Balik kantos balaod. Unya kinahanglan magpatuli aron maluwas. So kining mga tawhana kugihan sa ning manudlo. Nanudlo pero naglunang sa sala. Ingon sa Apostol Pablo, bantayan ni mga tawhana. So bantay ang trademark sa mga mini nga magtutudlo, muangko ni sila or mini nga mga magtotoo, muangko ni sila nga naa sila relasyon sa Ginoo pero naas masalaanon nga kinabuhi. Unya kung imo nang pawalihon, doktrinal sa kay magwali. Doctrine kay winalihan. Again, back then ang ilang preaching is doctrine about circumcision. Pero ang ilang kasing-kasing wa gyud mag-agpas sa katamis sa presensya sa Ginoo. Mahimot to kay doktrina pero ihas sa presensya sa Ginoo. Walay communion sa Ginoo. Walay pinitik ang ilang kasing-kasing sa Ginoo. Bantayan ni ang ilang gipakabahandi. Ang ilang big thing, ang ilang nindot nila is this teaching. Human nila present sa ilang teaching, zero communion sa Ginoo. Ang ilang private life is so empty. Wa na sila kalainan sa mga tao sa atong panahon nga may mutukoy-tukoy og doktrina pero dili worshiper, dili magsisimba. Champion sa debate pero di ka mausimba sa Ginoo. Di gani ka maumangita sa naong sa Ginoo kung mao na lang usa. Walay inner life, walay prayer life. Walay ampo, walay communion sa Ginoo. 100% knowing, 0% worship. Ingon si Apostol Pablo, likayin ng mga tawhana. Ningingon siya, kay kita og dili sila ang tinuod nga tinuli. Ang buti pasabot, ang tinuod nga iyas Ginoo dili na ingon ana. Ang tinuod nga iyas Ginoo dili itong mga knowledgeable, daghag kahibaw. Ang tinuod nga mga marka sa iyas Ginoo mao ni ningon sa Apostol Pablo, kita og dili sila ang tinuod nga tinuli, kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa espiritu. Tinuod nga iyas Ginoo. Yes, we have the right doctrine pero ang naa nato dili lang doktrina. Ang atong doktrina na himong fuel aron mosimba tas Ginoo. Ang tinuod nga trademark sa mga iyas Ginoo kamao mosimba sa Ginoo. Mosimba sa Ginoo sa espiritu kamatuoran kahibaw sa og sa salmista pa secret place of the Most High. Kay nagsimba man kita sa Dios pinaagi sa espiritu.
Niya ikaduha, nagkalipay sa pagkinabuhi diha ni Kristo. Ang kalipay na sa pagpakigsandurutay sa Ginoo. Mao ni ilhanan sa mga taong iya sa Ginoo. Nagsimba sa Ginoo, nganong tuwa magdindot sa Ginoo kay ang kalipay niya tuwa sa Ginoo. Nakatilaw siya sa kalipay nga iya sa Ginoo. Subon ko wa gid sa unbeliever, zero ang unbeliever ani. Na ani nimo ikaw nga tinuod nga linuwa sa Ginoo, ikaw nga sa grasya sa Ginoo, gida sa Dios Amahan ngadto siyang anak aron makabaton kag pasayloan sa law kinabuhing dayon ngadto niya. Nagsimba kita sa espiritu sa Dios pinagi sa espiritu, nagkalipay sa atong pagkinabuhi diha kang Kristo, wala kita magsalig sa seremonyas. Ang atong gisaligan ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo para nato. Amen. Wa ta magsalig o maghisgot og kaluwasan, wa ta magsalig sa bisan unsang atong nabuhat. Not even our service, for sure. Ang atong gisaligan, Lord, namatay ka nako. Ang bayad sa pagpakasala kamatayon, Ginoo ni anhi ka imong gibaha kung usaha dito sa krus. Imo kung gipakamatyan, you died my death. Di man ta kabayad. Dalaygon ang Ginoo ni anhi siya nagbayad. Amen. Naangad to niya ang pagsalig nato natong tinuod nga mga magtotoo. Ug mauna nga ang atong kasing-kasing lawom kaayo og pagpakigsandurutay sa Ginoo. Nakakaplag tagkalipay diha sa Ginoo na nakasabuta nga wa nagi laing pinaka-importanteng persona ilawom sa adlaw. Amen. Gawas ni Ginoong Hesukristo. Manang naatan niya nagbaninot-duton. Naatan niya ang tumong sa atong kinabuhi is Godward. Nakigsandurutay sa Ginoo. Usbon ko wa nis mga unbeliever. Og kining pagpangita natong kalipay diha sa presensya sa Ginoo. Mauni usa sa solido kayong ilhanan na tinuod jud kang luwas. Ingnon tikaw kung ang naa nimo tinuod lang probably ba si controversial nga statement. Pwede ra gyud ni pangutanon ni kuman. Kung ang naa nimo is just a right doctrine. Do you think ang yawa sayop iyang doktrina? Sulti ang namo doctrine, pildi ta siya yawa. Tagalangit yun siya. Christology, soteriology, theology, tanang logy, champion siya. Kung sa may naa siya yawa, unaan nato nga wa siya yawa, di lang yun worshiper ang yawa. Di magiging sa babaw daon sa Ginoo. Ikaw nga bisag alang-alang ng imong kahibaw sa mga logy-logy. Pero kitagahan kag sa Ginoo nga makatilaw kas katamis ni Ginoong Hesukristo. Mauna nga imong tuhod ni piko. Amen? Ni piko sa ilan sa Ginoo. Nakatilaw kas katamis sa Ginoo. Solido nga marka, solidong ilanan nga iyaha kas Ginoo. Buot si Apostol Pablo nga ang mga magtotoo ngadto gid mangitag kalipay sa Ginoo tungod kay mauni telling na evidence na sa pagkatinuod iya jud kas Ginoo. Iya jud kas Ginoo. So bantay nga ang imong kasing-kasing nag-agpas gyud Ginoo. Gusto ko ni kahaponon padung nako tapos padung ko human. So sorry medyo nilapas-lapas ko gamay. Kira bantay nga imong kasing-kasing nangita gyud Ginoo. Gusto ko nga nining kahaponon sa ngalan ni Ginoong Hesukristo magsusit ang tanan. Kumusta man ka? Ang imong kasing-kasing nakatultol ba gyud sa presensya sa Ginoo? Nakasinati ba gyud kang nahigugma sa Ginoo? Nakamao ba gyud ka ni simba sa Ginoo? Di kay nikanta lang kung dili. Kasing-kasing mo nakayukbo gyud sa presensya sa Ginoo. Gusto ko nga atong susihon ang atong kaugalingon kay ingnon tikaw kung wa ni nimo mahal tikaw pero ingnon tikaw dinhi on this side. Most likely di pa jud ka Kristohanon. Pastor dugay naman ko sa living word. Nadiday ko Christian. Si Judas dugay-dugay to si Ginoong Hesus by disciple, di good born again siya. Dili tanang nagtawag na ko Ginoo, Ginoo makasuod sa gingharian sa langit. Nigabot atong panahon na daghanon niya mo ingon Ginoo, di ba nagwali man ko sa imong pulong? Giinbitar gay ko sa NRA. Kuyaw ana. Nangampo kong masakiton, nanghingilin ko mga yawa. Yung Ginoo, wa ko makailan mo. Pahawa ka mong magbubuhat og dautan. Confident kayo nga makasud og langit pero di tinuod nga luwas. Usbon ko ang dili usa sa dili mabali nga ebidensya nga ang tao ihagos Ginoo
Katilaw kas katami sa presensya sa Ginoo. Ug mao nang ang epekto, nag-agpas ka sa katami sa presensya sa Ginoo. So, usbon ko kung wala ni nimo, pastor, ko kasabot ang imong giingon. Niya, uway, kaya imong giingon, pastor, walay dating sa akong kasing-kasing. Wa ko kasabot na, way epekto na diri nako. Again, gimahal tikaw diha sa Ginoo, pero inon tikaw most likely estranghero kapagayod diha ni Ginoong Jesucristo. Importante nang imong mahibaw-an aron ani pa lang kinabuhi makasangpit kas Ginoo. Kung niya ka o niya mao na imong gibati hangyo ang Ginoo, Lord, maluoy ka, Lord, luwas ako. Kung ang ebidensya sa pagkatinuod nga Kristohanon nakatilaw gud sa imong presensya, ina Ginoo, patilaw ako sa katami sa imong presensya. Musbon ko mao man iba sa Sakiyo nganong iyang tong ipanghatag tong iyang katigayunan. Gibawalan? Wala, nakakaplag siya og mas labaw nga treasure diha ni Ginoong Jesucristo. Nagkalipay sa Dios. Ginoong nang gibiyaan man tong Mateo ang iyang tax collection booth. Nganong gibiyaan man ni Peter ang iyang pokot. Nakakaplag siya og pearl of great price diha ni Ginoong Jesucristo. So hangyo ang Ginoo nga, Lord, patilaw ako sa, kung di pa ko luwas ako Ginoo. Unya, Lord, patilaw ako sa katami sa imong presensya. Hangyo ang Ginoo. Now sa kung gikaingon sa unahan, kung naani unya nawala, hangyo ang Ginoo na makabalik ka kay mao ni maayo para nimo nga naa ka sa presensya sa Ginoo. Unya kung mao ni imong kahimtang ron, pastor, tamis kay Ginoo. Nindot kay Ginoo gani nang buntag sa akong quiet time. Takbaw kay imong kasing-kasing sa Ginoo. I think ang angay nimo nga mahimong mabuhat is ayog biyaan na. Pabilin sa pag-agpas kanunay, sa pagkatagbaw diha sa Ginoo, pagpangitag kalipay diha sa Ginoo. Keep that fire burning. Bantay nga padayong magsigan ng kayuha sa imong kasing-kasing. Unya usa sa paagi nga imong mabantayan nga di na mawa, bantayanan tani atong kasing-kasing. Kaya ang numero 1 nga naay potential nga mopawong sa kayo sa atong debosyon sa Ginoo, ni aras gyud sa sud. Factor is daotang mga butang po ng atong kasing-kasing. Unya, kung di nato mabantayan, mao nimo palayo nato sa Ginoo. Be constant in prayer, be constant in the study of the word. Tuon sa pung sa Ginoo, pero di magtuon sa pung sa Ginoo aron lang naay mahibaw-an. Atong bantayan nga ang atong pagtuon sa pung sa Ginoo, mahimo ning sugnod sa kalayo sa atong pagsimba sa Ginoo, mahimo ning fuel sa atong worship. Ay tinuod lang ang atong knowledge sa Bible kung dili ni makapahimo na tong bitter worshiper, makapadako ni suo na to. Amen? Mahimutang mga hambugero, maunang naay ubang mga Kristohanon ng sabsigari, tangali na sila, hilig kayong mga rehir sa uban, sayop na inuha, di man na mao inyo. Tuon ta, pero ang ato ang pinakatumong sa itong pagtuon, dili lang kaya rumutubo ang atong kaibao, kung dili mahimutang mga bitter worshippers. Amen. Ang gipangita sa Ginoo, dili biya scholars, magsasimba biya sa espiritu kamatuoran. Mao na. So, study the word aron mahimong fuel sa worship. Unya, labaw sa tanan hangtod sa katapusan atong agpason nga mabalikan unta tas Ginoo maabtan sa kamatayon nga ang atong kasing-kasing naagyud ta nagkalipay sa presensya sa Ginoo. Panalanginan sa Ginoo ang iyang pulong atong ipamalandungan magampo ta mga igsoon. Dalaygon ka Lord, walay sama nimo, gisimba ka namo giday. Salamat Lord God sa imong pagluwas namo. Salamat nga ikaw gid mo ni anhi Lord aron makabaton mi og buhi nga relasyon nimo. Gikan sa amo ang kahimtang nga nahimulag nimo Lord, imo ming gikabig pagbalik sa imong sabakan. Ug mao ni hinungdan Lord nga nakasenati mi sa katami sa imong presensya. Kamao na mi mo simba nimo. Nakasenati mi Lord sa kalipay nga naay katagbawan nga gikan kanimo Ginoo. Lord, akong giampo nga ang tanan nga mga niya karon sa kainiton sa pagdotdot nimo Lord, imong taga-agrasya nga mamintinar Ginoo Lord kanang maong kalayo. Akong giampo Lord magliho ka. Maluoy ka Lord, maluoy ka. O ang tanan Lord nga niya somewhere along the way nawala, nag-ampo kog restoration.
imong ibalik Ginoo Lord sa imong tiilan. Maluoy ka Lord, maluoy ka Ginoo, maluoy ka. Nagambo ko Lord gadalang sa tanan Lord nga wa pa makatilaw unsa ka katamis Ginoo. Lord, dili mi buot nga at the end of the day makaplaga na mong kaugalingon nga wa da may relasyon imo Ginoo. So akong giampo Lord nga ang tanan nga dili pa luwas kung naaman nga niya din kahaponon o ng tanaw sa online. Akong giampo nga imong grasya magpanglihok kayon Ginoo. Ano ka nang maong tao imong dalhon nga sa imong bugtong anak si Ginoong Hesukristo na dinigin liha ni Ginoong Hesus makabaton o mapasaylo ang mga sala o makabaton kinabuhing dayon. Makabaton Lord God o kasinatian sa katamis imong presensya Ginoo. Dalaygon kasway katapusan amahan sa tanan nimong naakumplisar ni ining kahaponon o sa tanan nimong naakumplisar sa unahan Lord agi og tubag sa kayango sa among mga kasing-kasing Lord nining kahaponon. Wa milaing daygon og pasidunggan ikaw ra gyud Ginoo. Salamat Lord nga motubag kag mga pagampo. Akong gilauman Lord nga naa kay real gyud nga buhaton Ginoo sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing depende sa among panginahanglan ini kahaponon. Himaya dungog mga pagdaig imong alamang sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.